Pipilang ang mga residente sa General Santos City ang sadya sab nga gisaulog ang Kapaskuhan. Ani report ni Efren Mamak. Napuno sa mga debotong Katoliko ang Our Lady of Peace and Good Voyage Parish Church sa General Santos City atol sa misa pipila ka oras una ang Pasko. The smile is real. The joy is authentic. Napuno usab ang Plaza General Santos sa mga nanglaag ug nagapahulagway sa Christmas decorations. Gani agaw atensyon kining si Santa nga inay giguyod sa mga reindeer. Gihulipan kini sa dakong tuna. Ang ubang nanuroy sa Plaza General, didto na nagpaabot sa pagsugat sa Pasko. Gani wish nila Hinaot na makasinagtanay, takon kami o dagan ang blessing sa Ginoo. Matagaan pud mig maayong lawas para nga makatabang pud mi sa among isig kapareho. Good health for everyone and peace. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.